Batay sa gihimong anti-illegal drugs raid ang nag-awl nga pulis kinsa nalambigit sa ginili nga drugas. Naibalik na sa normal nga ka-traffic ang Mandawi ug Lapu-Lapu human gibuksan pagbalik ang first bridge. Finance Committee sa Konseho sa Dakbayan sa Sugbo nangayo og supplemental budget aron kabayran ang utang sa SRP. Chairman's Housing Committee sa Konseho sa Dakbayan sa Sugbo mi-resign sa iyang katungdanan. May hapon Sugbog, Kabisayan, nahibalik na sa normal nga ka-traffic ang mga dalan sa Mandawi ug Lapu-Lapu. Human giablihan pagbalik ang duha ka lane sa first bridge. Pagtrabaho sa tulay malangay patungod sa mga problema sa contractor. Kini giaksyonan ni Jinky Rusit. Sukad gibuksan sa DPWH-7 ang Mandawi-Mactan Bridge kagahapon sa hapon, hapsay na ang dagan sa trapiko sa UN Avenue sa siyudad sa Mandawi. Di susama kagahapon din daghang motorista ug pasahero ang natanggong sa Taytayan, apan karon naulian ang traffic situation sa lugar. Wa na sab makadawat og reklamo ang command center sa Traffic Enforcement Agency of Mandawi sa mga disgrasya sa kadalanan, nunot sa bumper-to-bumper nga traffic ug nagbagulbol nga mga pasahero. So far wala na gyud taon nga kundi pares gahapon nga daghan kay tawag, so sa social media daghan kay nireklamo. So far karon medyo tuloy-tuloy na ilang pagkuan. Ang uban ni sayo pagbiyahe. So bisan ang Pier 3 din nahimutang ang ferry boat paingon sa Opon, nagmingaw. Wa kaayoy mga pasahero ang makita nga nagpaabot og masakyan gawas sa mga bulog sa mga pasahero nga gikan sa Lapu-Lapu paingon dinhi sa Sugbo. Wa pa hinon mahibaw ang traffic management sa Mandawi ug Lapu-Lapu kung kanus asirhan pagbalik ang Mandawi-Mactan Bridge. Apan sa gayon nga sirhan na sabang usa ka lane niini, dunay nakabot nga short-term solution ang traffic management sa duha ka mga LGU. Alas 6 sa buntag hangtod alas 2 sa hapon, pwede sila mo moagi sa first bridge. So padung sa Lapu-Lapu mag second bridge. So natay access nga tulo ka lane gikan sa Lapu-Lapu padulong sa Mandawi kay duha sa second bridge o sa first bridge. Pagkakaron, 30 ka mga traffic enforcers gikan sa Mandawi ang gideploy sa mga dalan duol sa Taytayan. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rusit, News 5. Sugod karong adlaw ang Kwaresma kun ang Lenten season sa Simbahang Katoliko. Sa adlaw sa Miyerkules sa Badlis, gihangyo sa Arsobispo sa Sugbo ang katawhan sa pagpili sa mga kandidato base sa ilang pagkatao ug kasinatian sa pangagamhanan. Ani ang report ni Leslie Caminade Vistil. Gihangyo sa simbahan ang katawhan sa pagpamalando nga karon nagsugod na ang Lenten season. Gani lakip sa gihangyo sa simbahan ang mga politiko nga unta ilang tinguha ang kahiyuhan sa ilang katawhan. Ash Wednesday karong adlaw ug gipahinumduman ang tanan nga ang tawo gikan sa abo ug mahimo ra usab nga abo. Timaan kini sa paghinulsol sa mga sala ug sa pagsalbar sa labaw makagagahom pinaagi sa pagsakripisyo siyang kaugalingon alang sa kaluwasan sa tanan gikan sa sala. Gihangyo ni Cebu Archbishop Jose Palma ang tanan sa paghatag silang gugma ngadto sa labaw makagagahom. Kini pinaagi sa kinasingkasing nga pagsakripisyo ug pagahin og oras ngadto sa Ginoo labaw sa tanan. Unta labi na ito sinati, masabtan, ma-experiencehan ang akong gugma sa Dios. Kaya kung tanawon na Diyos gugma, no? Pero usahay sa tingali. Ato panginabuhi in our efforts sa siguro pag paningkamot makatigom para may makawan, no? Usahay kalimot kita sa realidad sa gugma sa Dios. Pero kung atong tanawon, natabo ang International Eucharistic Congress, bisan pa no, taliwala sa atong mga problema, tingali makapambalandong kita nga kumparat sa laing mga nasod, no? We still have blessings nga angay natong pasalamatan ng Ginoo. Gihangyo usab ni Palma ang mga politiko nga mamalandong og di mo gamit sa ilegal nga pamaagi sa pagpangita og kwarta aron igasto sa kampanya. Lisod kini nga pamaagi, or it is a very sad way, no, kung tinuod man gyud nga dunay ibang
bahin sa mga drug cartel, no? Kay kung tanawon, people, labi na sa drugs, no? People get rich at the extent of destruction of other people, no? So, unta, no, ang atong konsyensya mo'y remind na itong there are other ways, no? And there are better ways nga makatigom kita, no? Even for the sake of family and for the sake of projects, but please, not through drugs, no? Kung kinsa man ang involved nini. Giangko ni Palma nga adunay mga politikong mag-ibid-ibid nila apan hugot nga gidili sa simbahan ang pagpaluyo sa mga politiko. Gipadayag ni Palma nga wa sila problema ug adunay moduol kanila aron magpabendisyon apan wala kini magpasabot nga gi-endorse nila ang kandidato. Generally, you could almost expect that all of them, no, mangagig yun no. But ako, I don't announce magid, and as I say as much as possible, ayaw nga as if picturean ba nga ang dating as if na suporta, no? Kay klaro man kayo nga we don't give, no, any support, no, we don't tell people nga mao kini among kandidato. Kay this is where labi na ang mga tao, no, makaingon nga mao kini ang akong desisyon, gipamalandungan ako kini, no. In fact, I would say pray over it, na. Giauhag niya ang mga butante nga butaran ang mga kandidato nga ilang gipili ug di magpahaylo sa mga istorya. Gipadayag ni Palma nga unta tan-awon usab ang kasinatian sa usa ka politiko ug pagkataw niini ug di sa magpahaylo sa nagpaluyo niini nga mga artista. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5. Lihay sa mga kontrobersyal nga mga pangutana si Senator Grace Poe kabahin sa iyang kandidatura. Samtang gihulagway sa iyang vice presidential mate si Senator Chis Escudero nga pagdaot lang ang mga nanggawas nga kampanya alang sa Binay Escudero tandem. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Subling nag-una si Senadora Grace Poe sa presidential race base sa mga survey. Matod sa Senadora, tungod kini sa positibo nga pagdawat sa Korte Suprema sa iyang pag-apilar sa pag-disqualify sa Commission on Election kaniya. Matod sa katandem ni Poe nga si Senador Chis Escudero, susamang mga argumento ang ilang gigamit sa COMELEC. Ngayon nababasa, binabasa at lumalabas dahil nung final namin yan sa COMELEC, tila nakasara yung kanilang mga mata at tenga sa mga petisyon at ebidensyang pinresenta namin doon. Tungod sa subling pagkusog ni Poe, nabuhi ang huhungihong nga siya mo'y secret candidate sa Liberal Party. Naara sa ikatulo-ikaupat nga pwesto sa survey ang LP standard bearer nga si Mar Rojas. Kung padayon nga naa sa ubos si Rojas, giingong dakong bahin sa Liberal Party ang mobalhin pagsuporta ni Grace Poe. Dihang gipangutana ini si Poe, wa kini klaro nga tubag. Kung secret man yon, talagang secret dahil hindi ko naman alam yon. Hindi mapapagkaila na ang ating Pangulo ang nagbigay sa akin ng pagkakataon na manilbihan sa gobyerno noon bilang MTRCB at hanggang sa huli ng aming mga pag-uusap, ipinadama ko naman sa kanya ang aking pasasalamat at pagsabi rin na inspirasyon ko ang sinasabi niya na dapat walang tiwali sa gobyerno. Sa wa pa napili si Rojas nga standard bearer sa administrasyon, una nang namahayag si LP Vice Chairman House Representative Feliciano Belmonte nga unstoppable si Poe. Ang grupo ni Belmonte nga naglangkob sa kanhing mga sakop sa lakas CMD ang gituhuan nga mobalhin pagsuporta ni Poe. Si Poe giagni usab kaniadto sa LP nga magbisi ni Rojas. Doon na say nangampanya karon sa tandem nga Biz Chis kun Vice President Jejo Marbinay og Chis Escudero. Apan mato ni Escudero, pagdaot lang kini sa ilang tandem. Sa miaging eleksyon, si Escudero nangampanya alang ni Pinoy ug Binay tandem nga pulos midaog sa eleksyon. Bitsi, ang pangit pakinggan nun, wag na. Mas bagay siguro yung bihon na nila, na Binay Honasan. Para sa akin, anumang paninira ang gawin o subukan nilang gawin para sa tandem namin ni Senator Grace, sayang lang at hindi ubra. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5.
Nabalaka ang Cebu Provincial Anti-Drug Abuse Commission sa nagkadaghan nga mga pulis nga nalambigit sa gidili nga drogas. Labing gibalaka nila nga gawas sa pagpaluyo sa gidili nga drogas, nagpaluyo usab kini sa mga politiko gamit ang kwarta gikan sa drogas. Kini gi-action na ni Jinky Recit. Naalarma na karon ang Cebu Provincial Anti-Drug Abuse Commission sa pagkalambigit sa mga pulis sa illegal nga pagpayuhot o ginadiling drogas. Ang Executive Director nga si Joey Herrera miingon nga naghatag og bati nga imahe sa PNP ang mga nadakpang pulis nga nag-operate og mga drug den sa pipila ka mga identified nga lugar sa lalawigan sama sa Toledo ug Alcantara. Ang nakabati pa niini mao ang taho nga dunay mga pulis nga nalambigit sa narco-politics. Mo na giingon namo no nga gi-remind na namo permi ang Cebu Provincial Police Office na to monitor ang kanang mga kapulisan, and then usa ni ana nga kung naang manggani madawat ang sipadak nga report of a police personnel involved in illegal drugs, they have to act on it, verify, validate the information kung tinuod ba. Sa miaging tuig nang apod-apod og mga drug testing kits ang sipadak ngadto sa Police Provincial Office. Apan karon wa sila mahibaw kung duna pay mga surprise drug test nga gipaygayon ang PNP pinaagi sa Regional Crime Laboratory. Gihingusgan karon sa Kapitolyo nga malakip sa Just Say No program ang dakbayan sa Toledo. Gihimaka kinuon ni Herrera nga tungod kini sa nagkagrabe nga drug problem sa maong syudad. No man, I think we will have to make more effort in presenting the programs to Mayor Osmeña. Nagkuwang gud mi ana last year. Alang sa Aksyon, Bisaya, Jinky Recit, News 5. Pito ka mga lalaki ang nasikop sa mga sakop sa City Intelligence Branch sa Lapu-Lapu Police atol sa gipahigayong buy-bus operation kagabi. Nasikop sa kapulisan ang subject sa maong operasyon nga si Modesto Omiga Del Mar, 43 anyos, taga Basak Recreation Center, Barangay Basak, Syudad sa Lapu-Lapu. Kuyog niya ang lain pang unom ka mga lalaki. Nasakmit sa kapulisan ang usa ka medium pack nga shabu, 18 ka gagmayng putos nga mobalor sa dulan 70,000 pesos, usa ka caliber 22 Black Widow revolver, 5 ka bala o mga drug paraphernalia. Lakip sa na-recover sa kapulisan ang 7 ka mga motorsiklo nga gituuhang kinarnap. Matod sa CIB nga notado na ang maong suspetsyado nga mamaligyaay og droga sa maong dapit. Lakip sa iyang customers ang mga langyaw, diin posibleng gihimo nga drug den ang iyang Pinoy-anan. Giangkon hinuon sa suspect nga iya ang mga nakumpiskang ebidensya. Gini namo nga gisubaybayan kay this is also in line with the directive of our regional director to target or neutralize personalities involved in drugs or illegal drugs, as well as motor napping and other 7 focus crimes under the Lampat Sibat. Di pa kayo sir, bali usa ka tuig ko diri sir sa kan. Usa ka tuig. Di gikan ko Manila ba. At turong ko magkuhaan sa dulo sir. Dulo ka magkuhaan. Napatay atol sa usa ka operasyon ang kanhi pulis human kini misukol sa mga operatiba dihang miserve kini og search warrant batok kaniya. Ang report ni Ray Pasaporte. Napatay sa Provincial Intelligence Branch ang kanhi pulis nga si PO3 Terry Tubalado kagabi dito sa Barangay Luray 1 sa Dakbayan sa Toledo. Igo raunta iserve sa PIB ang dala nilang search warrant batok sa kanhi pulis nga giisyu ni Judge Jerry Dikdikan, RTC Branch 25, Danau City, sa kalapasan sa paghubot og armas ug bala. Apan giingong nagpabuto sa armas si Tubalado tumong sa mga sakop sa PIB hinungdan. Napugo sila pagbaos nga mao'y nakaingon sa kamatayon ni Tubalado. Suway panggidala sa PIB sa District Hospital sa Toledo si Tubalado. Apan pasado alas 10, nakabsan ni sa iyang kinabuhi. Niadtong December 14, 2014, gitangtang sa listahan sa PNP ang pangani Tubalado human ang aul kung absent without official leave. Human ni ikyas sa surprise drug test ni adtong 2013 diha sa provincial headquarters dihang na-assign pa kini sa Provincial Public Safety Company.
Sa dihang nag-awl na si Tubalado ang CPPO nakadawat og impormasyon nga nalambigit kini sa illegal drug activities. We have also reports na moabot na he will conduct his hulid up operations in a way nga magpaila siya pulis, manood siya sa mga identified drug personalities in the cover nga mananakop siya. But eventually ang yang tuyo lang is kwarta or ang droga. Gawas sa hold up operation ni Tubalado, dihay higayon nga nagpahigayon og anti-drug operation ang PIB sa Dakbayan sa Toledo. Diin nasigpatan siya nga nidagan gikan sa drug den nga naka-uniforme pa sa pulis. Ang iksuon sa subject nga usa ka madre nagpatabang sa PIB tungod sa nagkagrabe nga batasan ni Tubalado. When our operatives attempted to enter the house, I think na nakurat man siya kay siguro during the time kung makita nato sa ebidensya during sa service sa search warrant, he's on the process nga nag-sniff sa Shabu. Nagsuyop siya. So definitely he's on high on drugs and we know kung unsay buhaton sa tao nga high on druga. He was armed and he tried to he shoot our PNP personnel and the first time siya may nauna na musil. And what our personnel did is only to protect themselves. That's why they shot back and eventually hit him. Nakuha ang usa ka 45 nga armas, duha ka magasin, bala, granada, shabu ug drug paraphernalia. Si Tubalado 41 anyos nasulod sa PNP recruit sa PRO 13 ni adtong tuig 2003 didto sa Butuan City. Sa wala pa siya gibalhin dinhi sa Sugbo, si Tubalado nakadawat og mga pasidungog sa Butuan City Police Office sulod sa siyam ka tuig niini nga panerbisyo. And that's kanhi mo na is atong strong message sa atong sa publiko. What you're doing will go back to you. Kung nagsigi kag pabadlong, then we have still police officers who are willing to do the extra mile just to suppress their illegal activities. And this is one part ani nga labi na nga former policeman siya. He should be a role model sa iyang komunidad. He should be the role model of his family, and yet siya pa may atong giproblema. And we will not hesitate, even you're a former policeman or you're an active policeman, as long as you do something illegal na bati sa publiko, then we will do what we are ought to do. Sa pagkakaroon dunay daghang anaa sa listahan sa CPPO nga mga pulis nga nalambigit sa illegal drug activity nga nakahatag og hugaw sa imahe sa PNP organization. Si Senior Superintendent Clifford Gairanod sa sayupan ni Bahad nga hatagan niya og leksyon ang mga pulis Iskalawags ug iyang ipatangtang sa serbisyo. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Iladong drug pusher sa Dakbayan sa Talisay nakasibat sa gipahigayong pagpangronda sa mga otoridad kaganihang buntag. Apan ang iyang anak nga babaye na dakpan. Si Ray Pasaporte sa detalye. Nakaikyas ang target sa operasyon sa Criminal Investigation and Detection Group 7, inabagan sa Talisay City Police Station, ang notadong drug pusher sa Zone 5, Barangay Biasong sa Dakbayan sa Talisay, kaganihang buntag. Ang nakaikyas nga subject sa search warrant nga giisyu ni Judge Soliver Peras mao si Bernard Bilyesa. Una ila sa angga nga Bernie apan nasikop og nakuhaan og 20 ka gagmayng pakete sa shabu ang anak ni ining babae nga si Shane, 19 anyos. Nasikop sab ang laing tulo ka lalaki nga silingan sa drug poser nga sila si Christian Philip Gomez, Christian Larita, Ariel Bacarisa. 15 nakuhaan og pinakete sa shabu og paraphernalia. Nakuha sab sa mga operatiba ang 22 kalibre nga armas, mga bala og drug paraphernalia gikan sa balay sa nakaikyas nga drug poser. Gibana-bana moabot sa 30 grams ang shabu nga mokabat sa 400,000 pesos ang kantidad niini. Yeah, we are still conducting hot pursuit operation dito sa yung main target natin na naka-escape kanina. Though we have arrested itong apat na to in actual possession of the illegal drugs, and at the same time nag-sniff sila ng shabu doon sa bahay na sinerch natin. Si Bilyesa makadispose og 200 grams sa shabu matag simana.
di nahimo na sab kining family business. Nagdumili sa pag-atubang sa kamera si Shane sa dihang suway nga gikuhaan og pamahayag sa mga sakop sa media. Mo-comment lagi ko te. Pero na-eskwela pa ka? Trabaho? Narakas balay? Imo papa na ni trabaho. Asa man siya ron? Mo-comment, wala ka ba ti asa? Nung naabot man ka dito, gadiin ka. Taga dito rin. Ha? Taga dito rin. Taga dito rin ka biya. So silingan na mo? Oo, sir. Ano? Maanlay ka, lamarok ka? Comment ko na, sir. Wala ko kuha na ng mga kuhaan, sir ba? Ang kuha na yung abogado, sir. Ito na yung pumuntahan na, sir. Huwag ka kahibaw nga kung kuhaan ka siya mo? Comment na sa kuha na, sir. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Chairman sa Finance Committee sa Konseho sa Dakbayan sa Sugbo nangayog supplemental budget aron kabayran ang utang sa SRP. Adunay bayranan ang syudad nga 188 million pesos nga amortization sa utang pagpatukod sa SRP. Wa malakip sa 2016 annual budget nga giaprubahan sa Konseho ang pagbayad sa SRP loan. Sumala ni Konsehal Margot Tasmania, adunay 10 days ang syudad sa pagbayad sa utang. Iyang giawhag ang Executive Department sa pagsubmit na usab og supplemental budget. Unang giapil sa supplemental budget number 1 sa miaging tuig ang pagbayad ug pag-impa sa utang sa pagtukod sa SRP. Apan wala kini hatagi og pagtagad sa mayoriya sa konseho nga mga sakop sa BOPK. But it is not the end now. That's why we still have enough time. The executive department, we are urging them to submit a supplemental budget, a supplemental budget for this year, even just to cover that. After all, the amount is really not that big, no, considering that we have budgets in the billions. This, even just for February. But we are recommending and suggesting that as what has been done in the past, that we have what we call continuing appropriations. We know for a fact that there are unimplemented projects which have approved appropriations dating as far back as 2010. So why not use some of those continuing appropriations as a source of funds? Anyway, Chairman sa Housing Committee sa City Council sa Dakbayan sa Sugbo, miresign human na pakyas ang pagvito sa iyang ordinansa. Givito sa Executive Department ang ordinansa nga nagpahamtang og usa ka tuig nga moratorium batok sa demolisyon sa mga informal settlers. Kini giaksyonan ni Leslie Caminade Vistil. I humbly move that I will relinquish my chairmanship of the Committee on Housing because I feel that I let the urban poor down. Mikanaog siyang pwesto isip Chairman on Housing Committee sa City Council si Councilor Alvin Dizon. Humanapakyas siyang tinguha nga ma-override sa konseho ang veto sa ordinansa nga nagmando sa katuig nga moratorium batok sa mga demolisyon. Ang veto sa ordinansa gipirmahan ni Acting Mayor Edgar Labella. Matod sa veto ni Acting Mayor Labella, ang pagtugot sa mga informal settlers nga padayong magpuyo sa mga danger zones usa ka matang sa negligence kun pabaya sa mga namunuan sa kagamhanan sa Dakbayan. With all due respect, I manifested my disapproval. Nakamantay ka ang paagi na makahatag og shelter. Pero kung atong tugutan ng mga kasapaan pag-atuian, and i-violate man sa kuni, naaman na sa atong limitation sa pag-imo o ordinansa, nga ang ordinansa na applicable lang sa siyudad within our territorial jurisdiction must not contravene in national statute. Kanang balaod ba sa national? Human sa pagbinayluay og mga argumento, gipaubos kini sa usa ka botasyon. Usa lang unta ang mibutar og no batok sa pagveto, apan unsi lang ang mibutar pabor sa pag-override sa veto. Kuwang kini og usa ka boto aron makabot ang 2/3 sa majority nga 12 botos. Mga kauban ni Dizon sa BOPK ang pabor sa pag-override, samtang upat ka mga sakop sa Team Brahma mi-abstain og usa lang ang wala mo pabor sa veto. Tungod niini, gipadayag ni Dizon nga dili siya epektibo nga mangulo sa komitiba sa housing ug mi-resign. Suway unta niyang gipasa ang responsibilidad ngadto kang Vice Chairman Councilor Nida Cabrera, apan wa kini midawat sa responsibilidad. I can name at least 5
housing-related ordinances, Mr. Chairman, ipasar ni ining maong konseho, pero wala i-implementar sa Executive Department, Mr. Chairman. So, I'm very sorry, Mr. Chairman. I feel that I let the urban poor down with this development, Mr. Chairman, and I can assure you, Mr. Chairman, my dear colleagues, that I will continue to legislate measures aimed at promoting housing rights. Dili mo lang akong trabaho, Mr. Chairman. I just feel na dili na ko effective as chairman of the Committee on Housing, but it does not prevent me from exercising my mandate as a member of the City Council. Chair, my motion, Mr. Chair, is to decline to accept the Not on the resignation. the chairman says. Human sa sesyon na sagmuyo ang mga informal settlers nga mitambong. Naukay ang mga inaa sa session hall, diyang kalit nga misyagit ang mga sakop sa militanteng grupo aron ipadayag ang ilang kasagmuyo sa resulta sa botasyon. Sila Belia may veto sa Ordinance No. 2448 nga giaprubahan sab sa City Council nga hatagan og usa ka tuig nga moratorium ang demolisyon apan nakita nila Belia nga mi-contradict ang ordinansa sa balaod nga Urban Development and Housing Act of 1992. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5. Mga Espinosa sa Toledo City dili mo suporta sa kandidato nga paluyuhan sa One Cebu pagka-presidente. Hinuondo na kining pagtugod sa One Cebu Party leadership nga magmipadayag sa ilang pagsuporta kang Vice Presidente Jejomar Binay. Ani ang report ni Ryan Sorote. Dugay ng sakop sa One Cebu Party sa pamilyang Garcia ang mga Espinosa sa Dakbayan sa Toledo. Apan karon, di nila mahimong suportaan ang kandidato sa One Cebu pagka-presidente nga si Vice President Jejomar Binay. Si Binay ang gi-endorse nga presidential candidate sa kaatbang sa mga Espinosa nga si Toledo City Mayor Sonny Osmeña. Si Osmeña usa ka independent candidate nga nagsuporta kang Gwen Garcia nga kandidato sa One Cebu sa Congress sa 3rd District. Nakasado sab sila sa pagpaluyo kang Senadora Grace Poe pagka-presidente. But unfortunately lang, naitabo lang, Grace Poe was the first one to come to my father. So, we cannot say no. Apan gawas sa presidente, gipaluyuhan gihapon nila ang mga kandidato sa One Cebu gikan sa gobernador hangtod sa mga board member. Usa lang ang mga Espinosa nga gipanglitawhan sa tandem nga Grace Chis sa mga politiko sa Sugbo. Sa Northern Cebu, giwat ni po kung siya ang paluyuhan sa pamilyang Durano sa 5th District, pinagistabang sa iyang national campaign manager na si Ace Durano. Personally, we're very grateful to Congressman Ace Durano. But when it comes to the backup party list, we accord them the due respect to be able to come up with their own decision and also to announce it themselves. Dini sa Toledo City campus sa University of the Visayas sa pamilyang Gulyas, nag-open forum silang Grace Poe. Padayon ang pagpangulitaw sa tandem nga Grace Chis sa mga dagkong mga political families dinhi sa Sugbo. Apan matud ni Senadora Grace Poe, labing importante gihapon ang kagulingong kabuboton o pagpili sa mga botante sa umaabot nga piniliay. Gikan diri sa Dakbayan sa Toledo, Ryan Sorote, News 5. Maukat to ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdong opinyon ng konkretong solusyon. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid. Kadilang kutob sa balita. Aksyon!